mga kalisod iyang isubi. Ayaw kalimot. Kung gusto ka mo suportar sa atong ACS Media Ministry, pagkuha mo ang kopya nini. The Entrepreneur. Biographical, Inspirational, and Motivational. Kuha mo ni ini nga kopya garantiya, iuli ang kwarta kung di mo makangay. Pero kung mag-uli mo sa kwarta, kamo personal mo aris kagayan di Oros City. Di ko gusto may padala ninyo sa courier, kamo yun ang mori na So, seryoso nga pagi. Di mo magmahay sa pagbatuloy ng libro. Makita na mo ang kamot sa Diyos na nagagiya siya nga Ug ang usap-usap nga pagi. Nga kamusap magkasuportar sa atong media ministry. Pagkuhaw sa mo ni Ining, Happy Family DVD. DVD. Nga aron inyong masabtan at kung gisumpay ang doktrina sa matag-isyo sa family. So, kini mga kaigsunan, 18 ka-family problems, 18 ka-family issues, o kada family issue gisumpayan ug muhaum nga doktrina. So niya ay 18 usab mga kaigsunan. ug ang sunod mga kaigsunan, aron doon na mo'y compilation, wa mo'y access sa YouTube, DVD na lang. Ang device service nga wali, akong gikumpay mga kaigsunan. Niya din o ang katapusan nga gusto ni promote mao ang hermeneutics. Naay ta'y hermeneutics diha sa atong YouTube. Pero mas kompleto ni mga kaigsoon. Kuha mo nini, tutulo, o asa inyong gusto. Apan akong balikot. Sa matag-kuha ninyo ni ining materials, gikan sa ISIS Ministry, kamo nakasuportar sa buhat sa ginawa. Salamat. Happy prayer meeting sa Tebo Kalibutan. Ang atong SRS Media Ministry, Kagero City, makikawang kaninyo ninipipila ka mga gutlo sa atong tulumanon oras sa atong leksyon. Mokin ang panahon ng atong isaysay, ato giyong pagkaisigutan, kuhaon nato ang unod sa leksyon nga nahan ay gikan sa Sabbath School Department sa General Conference. Sa pagsugod, magambo kita. Gamahanan ng bugtong at Diyos na nagbukat sa tibok ang Salamat nga si Yunusos, gipadala. O dito sa kalbaryo sa Cross, yugasan niya ang among mga sala. Salamat o Diyos nga kami imong mga pinasaydo. O balang espiritu, ikaw mukunsad sa tibok na sayuta. na ka nga nagpaminaw sa mga pulong karun, abli ang among mga nauna. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus Maduluas. Amen. Magkaigsunan, fokus gihapon kita sa sinulat ni Apostol Juan. Ang atong leksyon, na ganyan, the backstory, the prologue. Aritan nyo rin sa Osaka version. Introduction to the book of John. So, ang ato rin pag-iskutan karoon ang pasiuna. Ang pasiuna sa sinulat sa libro ni John. Introduction. Ang teksto na gawin din eh, sa sinugdanan mo ang pulong na diya nadaan. Ogang pulong kauban sa Diyos. Ogang pulong mao ang Diyos. Juan uno-uno. Ayaw na ito ni Kaya Kay, inun na to, highly theological kini na pinulungan. Ang kapitulo 1 sa Juan, mao ang introduction kung unsa gyud ang libro na sinulat ni Apostol Juan. Unsa ang iyang suhito. Ang kabaturan sa balang kasulatan, may tungod ni Ginesios. Mao ni ang unod sa sinulat ni John. Ang kamaturan sa Biblia kung kinsa si Ginesios. Nga nga kamaturan dugay nang ginaisgutan sa wala pa mga kaigsunan. Maga himo ang maunga kasaysayan sa kalibutan. Ang sa Biblia nga gipahat ni Apostol Juan may tungod kang resources ug sa iyang panahon nga ang mga tao wala magkasabot kinsa siya busa sa atong pagpadayon sa pagtuon atong masabtan nga kas ang gisgutan ni apostol Juan mao ang pag introduce pagpaila-ila kang Jesus kinsa siya Nagsugod si apostol Juan sa unang teksto sa unang kapitulo sa sinugdan maong pulong nga diha na daan mo na sa uh, New Living Revised Version nga diha na daan pulong kauban sa Dios o ang pulong maong Dios diha mao interaction kini teksto dunay lalum nga kahulugan baytong sa persona ni Kristos. <clears throat> Ingun nga kita mga tao mga kaigsunan usahay malisod nato tug karon kining matahom nga mga pangunauna nga ni apostol Juan apan atong sulayan kutub sa atong mahimo sa pagsinsilyo sa lalum nga pagtulunan sa sinulat ni apostol Juan una kaya ang iyang sinulat maghatag kanato og mga pag mga sugyot may tungod sa kapanahunan sa Dios sa diya nga iyang gilalang ang mga langit o mga yuta. Ayuta. Si Apostol Juan nagsugot siyang libro sa sinugdan. Sa sinugdan in the beginning. Kung imo nang mahinugduman nagsugong ka ng napulong na 1 John chapter 1 uh, John chapter 1 in the beginning mubalik kita sa paglalang sa kalibutan usab sa Genesis chapter 1 verse 1 pareha yung reason John 1:1 Genesis 1:1 in the beginning God created the heavens and the earth so ano na yung kasama igsoon in the beginning nagpasabot mga kaigsoonan nga si diha nadaan diha nadaan sa wala pabuhata ang niya na atong makita sa kalibutan. Signusos di anadaan kauban sa Diyos ng amahan, gikan pa sa sinugdanan. Ang buti pa sa buti, apostoluan, wala magsugod si Ginisos sa Bethlehem na mo yung pagkatao. Wala pa siya mataw, daan na siya diha. So, kini maghatag ka na Nga dili, kini nga, tao o tao lamang. Ikaduha, ang pulong mong Diyos. Ugo niya sa 1.18, walay laing nakikita sa Diyos apan ang bugtong anak nga diha sa amahan sa iyang sabakan. In the heart, diha sa iyang uh, sabakan. Kiniig sa unang pamatood. Nga si Unisos o gangaman, suod kaayo sila. Oh. Huh? The word was with God. God the Father. Diha na. Okay? O nya, nagdugang. og ang pulong kauban sa Diyos. Dahil yung mga kaigsunan sa ako ng ngingon, wala laing nakakita sa Diyos ng amahan. Gawas sa bugtong anak unsaon mga kaigsuna ni Jesus nga mao ang pulong mahimong kauban sa Dios unya sa mao gihapon nga kahimtang siya maong Diyos. kauban sa Dios ug unya siya Dios mao ni igsoon atong paga tokion so ato kining mabatnan ang maong mga tubag sa mga pangutana kung atong nasabtan unsa ka importante ang Grigo nga pinulungan nga mao kini original na language sa bag-ong tugon. So atong ibalik unsa on niya nga diha siya sa Dios ug niya siya Dios usab. Hmm. He was with God and he is God mga kaigsoonan. Sa Grigo mangod walay article nga A, A, or N. N. An, wala. Ang article sa Grigo is the or the. Nga kung kini before sa pronoun or noun na kini nagpakita ekson nga dunay gisgutan na importante kaayo Nga tao or butang. Basta butang nga article ang maong noun or pronoun nagpasabot nga super kaimportante na siya kay na So sa first John, sa John 1:1, si John nagsulat nga dunay article. ha? Dunay article. Sa wala pa ang pulong word. Sa wala pa ang pulong nga word o pulong na adeha ang article nga di. The word in the beginning was was the word Busa igsoon kining pasabot nga kining word igsoon di, di ni ordinaryo nga pinulungan hatag ni gyud nga espesyal nga pagtagad kay super ni importante kay do ni article nga the or the kung isulat gani ang the before sa pulong god ha? mga kaiksonan, nan si John mga kaiksonan, Nagapasanto nga kining God is another person of the Word. Siya mo'y God the Father. Apanigson, kining phrase nga na the word was with God. Imong nakita, wala article on God. Wala magyon yon, and the word was with the God. So mga kaigsonan, si Janaga is Nakining maong amahan na Diyos, mga kaiksunan, nakikauban na diha sa second person na mao si Jesus. Okay. Ang Godhead, sa ato pa ang tulog ka persona, amahan, anak, o espiritu. Nahimong usa sa bugos diha ng gahom sa Diyos. Ang Diyos ng amahan, ang Diyos ng anak, o Diyos ng espiritu. Siwa na gayon nga sila Osara nga nagbuhat sa mga butang ug sa tibok nga kalibutan Juan 13 ug 4. Okay, derre na punta. Og ang pulong na himong unod. Og ang pulong na himong unod. Juan 1.14 uno, Og ang pulong na himong unod og mitipon kauban kanato og nagkaplagan siya nga puno sa imaya, kining bugtong anak nga gikan sa amhan nga puno sa grasya okay nakaron giklaro na nga kining punong word dili ordinaryong word but the word is the only son many to say jesus so karon igso na nagkaklaro na ha huh? And the Word became flesh and dwelt among us. Kinsa man eh. Sige ni Jesus. Misulub sa lawas tao. ug na kikaubang ka na to. Kinsa na siya. The Word. Unyang nag we have seen His glory. Of the only Son. So the Word is the only Son. Mga ka -exonan. So karampulong egso kundi na ordinaryo nagrefer kana the only son Jesus Christ busa nga kaeksonan, ang sinulat ni John all about Jesus Christ nagsugod sa pulong word in the beginning was the word the word sa grigo nga pulong logos mga kaigsoon atong iskutan gamay lang ang grigo logos ang logos mga kaiksonan gigamit kini sa mga Grigo na kung magisgut gani may tungod sa sinsya, may tungod sa philosophy, kanang ilang gisgutan mo na logos nga gitawag sa tawhanon nga panghunahuna. Si Plato o ka Greek philosopher nagtudlo nga ang kinabuhi na sa duha. Dunay duha ka panghitabo. One, kinabuhi dito sa langit nga hingpit nga walay pagkausab. Two, kinabuhi din sa yuta ng tanan ka kausab-usab o walay hingpit. Ang uban nga mga lalum ug mga pagsabot mga philosophers nagtudlo ng lugos na sa tunga. Sa ni Plato, may langit na perfect, walay pagkausap mayuta na dili perfect nga may pagkausab o ang lugos the word naa sa tunga at wala nang pasagdan kaya mong manay huna, huna ni Plato mga kaigsaw na apan si John lahi kaysa kang Plato nga una, una unsa ang Logos. kaya ang iyon iyang Logos, dili naman kini huna-huna espirituan nung una huna nga malisod sabton sa tao nga naas tunga tanaw ra ang sabut na langit yuta unya ang lugos na astunga dili ni mao ang pagtulunan ni Jan kay alang kang Jan ang lugos persona persona o kini nga persona mao si Genesis kay Kaya kining lugos nga pulong usa ka persona nga si Genesis nga nahimong tao nga mipuyo kauban ka na to. John 1.14 Sulahi so, ang logos ni Juan kaysa kamplay to. Busa egson, sa usakabahin, ang pulong logos mo kini ang pulong sa Diyos sa nagtun ng pagkasulti the whole Bible. So pastor, kung ang logos si Gunisos, nga nung na Bible naman po, okay, paminaw lang, paminaw lang. Hmm. Kini ang communication ni John o sa kalahi na pamaagi. Tanawang John 1.14 Si Jesus, lahi mong tao, o nagkakauban ka na ito. Mauna yung lugos ito. Mauna yung pulong. Niyang anong na Biblia, man, Pastor? Okay. Kaya ang lugos o pulong may tungod kinis buhay ni Jesus nga nagpakita ng Diyos walay katapusan og siya nga nahimong unod sa tao nga may puyo kanato. Busa kining logos sa Grigo nga gihubad sa English of word nahimong tao og may puyo kaubang kanato. Kining pulong sa Grigo nga may puyo nagpasabot sa Grigo nga pinulungan nga siya nagpatindog og usa ka luna or trapal Kay mo ang puyanan mga kaigsoonan sa mga Israelan. O katong tent igsoon mao kato ang tabernakulo. O? Huh? Tabernak. O ato may nung dumana. Iksodo may 5 versikulo sa Pagbuhat kamo o tabernakulo kay ako mupuyo diha. Make me a sanctuary that I may dwell in it. So mga kaigsunan, ang pulong sa Grigo o ang unod mipuyo kaubang kanato sa konsepto sa Hebruhanon mga kaigsunan o sa mga hudyo nga sama ra sa tabernakulo ngas ang Diyos mipuyo kauban sa mga katawahan. Kay ari ta, Juan Kapitulo 1, 1, 5, sa 8, 8, 9, Kinaboy 10, 10, kung unsa ang hunahuna sa mga tao mahitungod ka niya. Ang versikulo ni Bi, mga kaigso na giyon, nga si Jesus mo ang kahayag. Kahayag tuon kay magadanag sa kasing-kasing o -kasing sa tao. Ang sa Catholician it's on. nga si C.S. Si Lewis, nagayon din eh. Ako nagatuong ang kristyanismo sa manini nga pamagi. Nga bituo sa adlaw nga nagasidlak. Tungod kay ako nakakita sa adlaw nga nagasidlak, kini nagatabang kanako ako sa pagtanaw sa tanang mga butang. Okay? Muna mga kaigsunan. Busa mga kaigsonan, adunay lahil nga pagtagad sa mga tao may tungod ng kahayag nga mao sa lay ang ilang pagtagat. Ang makasubo na kamaturan mao, na ang manluluwas mianhi alang sa iyang kaugalingong mga katauhan nga maong mga hudiyo, apan ang hudiyo nga iyang ginaanhian, wala hinon, mudawat kaniya ingon nga manluluwas. Ang Roma 9.11, tulog ka kapitulo, unsi. Si Pablo nagahiskot sa mga hapon nga pamagi. ngang mga Hudiyo may salikway wala mudawat kang Ginoo. Apan bisan pa man ini nga dili mga Hudiyo mohinoy midawat ni ginusos. Apan aduna siya tambag alang sa dili mga Hudiyo nga midawat kang ginusos Ngayaw kamo pagpasigarbo kay basig magunaw na kamo nga mas maarang-arang pa kamo maas maayo pa kamo kaysa mga Hudiyo kay kamo midawat hinumdumi nga ang dili mga Hudiyo gisumpay lang kamo sa natural nga sanga nga kining natural nga sanga mo ang Hudiyo ug ang ihalas nga sanga mo ang hintel gisumpay mo so ayaw mo pagpasigarbo nga mas maarang-arang pa mo sa mga Hudiyo kay midawat mo ayaw Na dili kin natural mga kaigsoonan nga ngihalas nga sangang mahimong maayo na nga kawi kong kini isumpay dili mga hudiyo sa ni anak mga kaigsoonan giputol gikan sa ihalas nga olibo og unya gisumpay sa maayo nga punuan sa olibo ang maong hintil giadapt mga kaigsoonan sa pagtulunan sa mga hudiyo na padayon si Apostol Juan Pablo apan katong mga Hudyo sa makinisa sa nga nga mutubo gikan sa maayo nga punuan busa kamo gidugtong sa maong punuan nga natural Muna, mo na ayaw gid mo pagpasigarbo kay mga sinumpay ra kamo okay adto ta ni Apostol Juan Juan 20:31 at may ang mga kaigsunan. Nganong nagsulat si Apostol Juan ni ining ang libro. Ngano? Aron nga kita mo nga si Sos mao ang manluluwas anak sa Diyos. O kung kita mo too kaniya, aron ay kita'y kinabuhi nga walay katapusan. Pinaagi si Angalan. Maon ni ang katuyuan. Nganong gisulat ni Apostol Juan ang iyang libro. Aron kita mo too ni Ginisos nga siya mo'y manluluwas Nah, siapa moy anak serius? Orang kongmutu kita kania, adu na kita iki na ngolek kata penghujan pina agis.